Samtang sa nagbayan sa Lapu-Lapu tungod sa pagpunok sa uwan, klase sa mga tinunan sa kinder sa Basak Elementary School kansilado. Human misulod ang tubig baha sa ilang classroom. Apan klase sa ubang grade level nagpadayon. Ani ang report. Pasado alas 9 pa lang sa buntag, apan nag-anam-anam na pagpangabot ang mga ginikanan ni ining mga kindergarten students sa Basak Elementary School aron kuhaon ang ilang mga anak. Kay gibahaan mismo ang entrance sa eskwelahan, wala sila'y mahimo kundi muubog na lang sa tubig, bisan kun way botas o gipangba na lang ang ilang mga anak. Paulion na lang anam-anam. Ya, kung kinsa ko ng parents nagbarog dire, patawag na lang pud ko na dito. Apan may mga bata nga gipaubog na lang usab sa tubig baha, aron lang makapauli sa ilang panimay. Ubog lang man kay may lain. Laom lagi dito may sibulite dapit. Ubog lang jud mi ani. Kuan na lang ni alcohol na lang. Paliguon ni gabot. Goy kayo. Matod sa principal sa Basak Elementary School, Lilian Ancheta, nga bisan kun way kamanduan gikan sa DepEd Lapu-Lapu City ug sa lokal nga kagamhanan nga magkanselar og klase, apan nakita niya ang panginahanglan nga buhian na lang og sayo ang klase sa kindergarten kay misulod na ang tubig sa usa sa mga classrooms. Wala ta mag-expect nga nikalit lang siya og baha na sad. So right now ato po mga ginikanan atong mga kindergarten students nara na po naka-standby, so ginahinay na po nila pa-pick up minsan na to rasa ron, so nag-shorten na lang sila silang classes. Kinuon kay elevated man ang classroom sa grade 1 ngadto sa grade 6, busa wa mabalda ang ilang klase. Ang Basak Elementary School nahimutang sa may George Tampus Road nga sagad bahaan matag higayon nga mobunok ang uwan. Tungod kay nabutangan na og hump o stopper ang may entrance sa eskwelahan, hinungdan nga di na makasud ang tubig baha sa school grounds. Apan lagi tungod sa kakusog sa uwan, gibahaan gihapon ang tibok eskwelahan. Hinuon matod sa usa sa mga teachers, igo lang silang nag-review karong adlaw kay ugma naman ang ilang periodical exam. Nya napod sila yung mga activity sheets nga mong gipanghatag sa ilaha sa ilang balay. So at least maski wala sila diri nakakuan sila sa ilang mga activity nga trabaho nun. Gitinguha karon sa principal sa tunghaan nga malakip sa budget sunod tuig ang pagmuntar og rainwater catchment aron kasolusyonan ang taud-taud na nilang suliran sa pagbaha. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.